anak ra gihapon ka sa yawa. Ang bersikulo 9 nagaingon, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala kay ang Dios iya namang amahan. Sa bersikulo 10 nagaingon sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 10, ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini, ang wala mahigugma sa iyang isig katawo ug wala magbuhat og matarong, dili mga anak sa Dios. Ini nakalibutan na igsuon duha lamang ka mga klase ang mga tao, anak sa Dios ug anak sa yawa. Bisan unsa ang status nimo sa imong kinabuhi, kwartahan man ikaw, minyo man ikaw, pobre man or inila o dili inila, bisan pa unsak asa ka na relihiyon karon, duha lamang ka klase ang tao ini nakalibutana, anak sa Dios o anak sa yawa. Ingon ni Jesus Christ, mailhan nimo ang espiritu na iya sa Dios pinaagi sa binuhatan. Kung kita gasimba apan wala ta mobiya sa atong pagpakasala, anak ra gihapon kita sa yawa. Kay ang tinuod na paghinulsol mao ang pagbiya sa dili maayo ng mga butang ini nakalibutana. Ang kalibutan igsuon, ang yawa ang naghari ini nakalibutana. Tanawa ang mga tao sa kalibutan, grabe ang pagpakasala. Tungod kay giharian kita ini nakalibutana ng gahom sa kaaway. Apan nagaingon ang pulong sa Ginoo, kung paharion nato ang Dios sa atong kinabuhi, siya matinud-ano na maghari sa atong kasing-kasing og limpyo man. Mao gani ang ikaduhang Korinto 5:17, ang tanan nga naa na kang Kristo bag-una siyang binuhat. Lantawa ang tanan, ang karaang butang nangaging na ug mga bag-ong butang moabot sa atong kinabuhi. Ang karaang butang mao kana ang mga butang na dili maayo sa ato, kanang pagkatikasan, kanang pagkasugarol, kanang pagkabisyoso sa Ginoo. Nangalagad na kita sa Ginoo, kanang tanan tabangan kita sa Ginoo sa